Yung atong nadungog nga gibasa, naghatag kanato og larawan sa panahon sa kalisod, panahon sa pagsulay. Nagpadayag kini sa atong tawhanon nga pag-atubang sa mga kalisdanan ug sa atong pagdawat o sa atong kugiunsa nato pag-atubang ang maong mga kalisdanan. Sa atong kinabuhi, dili ikalimod nga makasinati kitag mga kalipay, mga kanang mga kasinatian nga makapataas sa atong moral. Pero di sa dikalimod nga naa say mga higayon sa atong kinabuhi nga daghan sang mga kalisdanan ug mga pagsulay, balatian pananglitan, problema sa relasyon pananglitan, problema sa panginabuhi pananglitan nga makapahugno nato, makapaluya nato. Sama sa nahitabo ni Propeta Elias sa unang pagbasa. Iyang enkwentro ang mga pari ni Baal. Iyang gihagit ang mga pari. Sawa pa kining nadungog nato nga gibasa nga sa unang pagbasa. Kung atong muatras ta, mabasa nato nga si Propeta Elias nakigharong, nakiglantugi sa mga pari ni Baal. Kini si Baal mao ni ang giisip nila nga Dios. Wa sila mutuo sa Dios sa Israel, nituo sila ni ining larawan nga gitawag og Baal. Busa gihagit sila ni Propeta Elias. Pagtimaan nga kanang inyong gituhuan nga Dios mao ang tinuod nga Dios. Ipakita ang iyang pagka-Dios pinaagi sa pagsunog sa halad. So pagdamog halad, magdasab kog halad, aron ihalad ngadto sa akong Dios ug aron ihalad sa inyong Dios nga si Baal. Unya dili dagkutan, pasagdan ang halad nga musilaob, maunay hagit ni Propeta Elias. Tuod man ni abot ang adlaw, nagkaatubang sila. Dunay altar nga gibutang ang mga pari ni Baal, si Propeta Elias nagbutang po og altar. Nagdaog mga inihaw nga mga mananap nga turo og baka ang mga pari ni Baal, ilang gibutang didto ibabaw sa altar. Unya nagsugod sila sa ilang seremonyas. Nagtambol sila, nagkanta sila, naglibot-libot sila sa altar. Pero wa gyud mo silaob, wa gyud mo siga ang ilang halad. Dagko na kaig singot ang mga pari. Naudtuhan na sila, wa gyud nahitabo sa halad. Naalang gihapon sa altar, wala masunog. Niingon si Propeta Elias, unsa man, di pa mo surrender? Mauto nga, turno ni Propeta Elias. Iyang gibutang ang halad, ang mga inihaw nga mga mananap, ang iyang giandam, iyang gipatong sa mga sa altar. Unya niingon siya sa mga pari ni Baal, pwede ninyong bubuan og tubig ang akong halad. So ilang gibubuag tubig, para yun siguro nga di mo siga. Og nagampo si Propeta Elias. Og diha sa iyang pagampo, ang Ginoo, si Yahweh, maoy mipasiga
sa halad nga iyang giandam ug misilaob kini ug iyang gihalad sa Ginoo, gidang gidaig ang Ginoo. Nagmadaugon si Propeta Elias. Ug tungod sa iyang kadaugan, mibati siya kalipay, dakong kalipay. Apan ang iyang kalipay, wala mulungtad og dugay. Ngano? Kay ang rayna nga si Jezebel, nga maoy pangulo sa mga tao nga nagtuo ni Baal, milutos man kaniya. Gilutos siya aron taralon, aron silutan, aron patyon. Mauto nga si Propeta Elias, mikagyo, midagan siya ngadto sa kamingawan, nitago siya didto sa kamingawan. Ug didto sa kamingawan iyang gipangita ang Ginoo. Ug mauni ang atong nadungog nga gibasa sa unang pagbasa. Giingnan siya sa Ginoo, adto didto sa tumoy sa bungtod, aron makita nimo ako. So niadto siya sa tumoy sa bungtod, gipangita niya ang Ginoo. Mikusog ang hangin, mihuros ang hangin. Nagtuo si Propeta Elias nga naa sa kusog nga hangin ang Ginoo, pero wa niya makit-i ang Ginoo. Misunod ang linog, iyang gipangita ang Ginoo diha sa linog, apan wa niya makit-i ang Ginoo sa linog. Misunod ang kalayo, gipangita niya ang Ginoo diha sa kalayo, wa niya makit-i ang Ginoo sa kalayo. Unya mibanos ang kalinaw ug ang hinay nga huyuhoy sa hangin. Ug didto niya nakita ang Ginoo. Mauna ang nadungog nato sa unang pagbasa. Ingon ana usab sa atong kinabuhi, muabot ang kalipay, pero mubanos usab ang kagulanan. Usahay maglisod ta pagbawi sa atong kalisod. Munang usahay magmahay tas Ginoo, muna usahay mangluod tas Ginoo. Usahay pangitao nato ang Ginoo, masiri-siri tag pangita, asa nato siya makita. Musangko tangad to sa buwangan, musangko tangad to sa imnanan, tubaan, musangko tangad to bisan asa. Kay nangita tas Ginoo, nalimuta nga ang Ginoo ania atong gihalad sa altar. Anaa siya diha sa tabernakulo. Ang buhi nga Dios nga naghatag kanato sa tanan natong gikinahanglan, naa siya. Ang kinahanglan ato lang siya untang sangpiton. Parehas sa mga apostoles. Nakakita sila sa milagro nga gibuhat ni Jesus. Gikan sa 5 ka buok pan ug sa 2 ka buok isda, gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka mga tao. Dako nga katingalakan kadto. Tiaw ninyo, gikan sa 5 ka pan, ang 5,000 ka mga tao iyang gipakaon. Ya kadtong 5,000 mga lalaki lang to maoy giihap, wa maihap og apil ang mga babae ug ang mga bata. So sobra sa 5,000 gipakaon ni Jesus, dakong katingalahan. Nakita na sa mga tinunan, nakibulong sila ni ana, dako kaayo na nga katingalahan alang nila. Pero nalimot sila ana. Nalimot sila. Murag kita ba? Murag kita dali ra kay tang malimot. Naa diri ang Ginoo. Mao ni gitudlo sa simbahan. Duola siya. Buhi siya, sangpita siya. May lang og maayo ang atong kinabuhi, may lang maayo ang dagan sa atong kinabuhi kay ganahan kitang musimba, pero naa na gani problema, naa na gani kalisdanan, malimuta. Kaya ang atong focus naa sa pagsulay, naa sa kalisdanan. Mauto ang mga tinunan. Nalimot sila sa gahom sa ilang Dios, nalimot sila sa gahom nga gipakita ni Jesus, kay sa diha nga nanakay na sila sa sakayan, ug sila ra, mga tinunan, wa ang Ginoo, gikuso-kuso sila sa kusog nga hangin,
Dagko kaayong balud ang ilang nasinati, nangahadlok sila. Si Pedro, manggiitan nga mananagat, uban sa iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, mga mananagat, nangahadlok. Mausab na sa atong kinabuhi. Sulayon ta sa Ginoo. Apan ayaw kalimot, buhi ang atong Dios. Ayaw pangitaa ang Ginoo didto sa gawas. Nitakboy ang balatian pananglitan. Asa man ninyo pangitaa ang Ginoo? Adto dayon tas manambal, patambal din ta didto, yamyaman din ta didto, pasulubon din taghabak, nagtuo ta nga iya sa Ginoo. No? Ingon ana ang atong masinati. Sa diha nga si Pedro, nakakita ni Jesus nga naglakaw sa tubig, niingon si Pedro, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta sabkos tubig. Og niingon ang Ginoo, dali nga rin. Mikawa si Pedro sa sakayan, milukso siya sa tubig, og misugod siya paglakaw, padulong ni Jesus. Nga samtang nagtanaw siya ni Jesus, nakalakaw siya sa tubig. Apan sa diha, nga nawa siya sa iyang focus, kay ang iyang nadungog, ang kusog nga hangin, ang iyang nakita, ang dagkong mga balod, nawa siya sa iyang focus sa Ginoo, mihinay siya pag-unlod. Ug maunay mahitabo sa atong kinabuhi. Mawa ganita sa Ginoo tungod kay nabisi ta sa atong trabaho, mawa ganita sa Ginoo tungod kay nabisi ta sa panginabuhi, mawa ganita sa atong focus sa Ginoo tungod kay daghan kaayo ta gitagaan og atensyon, muhinay og kaunlod ang atong kinabuhi. Moabot ang kalisdanan. Maayo si Pedro kaysa diha nga nakamatikod siya nga niunlod siya, iyang gisangpit ang Ginoo. Ginoo, luwas sa ako. O gikuptan siya sa kamot o gibira. Mga igsuon, kining atong kinabuhi, dili ni lunlun kalipay lang, daghang kalisdanan ug pagsulay atong matagbuan. Apan ayaw kalimot naa ang Ginoo. Ang Ginoo nga atong gihalad sa altar, ang Ginoo nga gibayaw panahon sa konsagrasyon, sultii siya, sangpita siya, pangamuyo kaniya, pangayua ang imong gikinahanglan nga grasya. Andam siyang mutabang nato. Nagtuo ba mo nga kanang mga kalisdanan nga atong nasinati silot na gikan sa Ginoo? Dili mo silot ang Ginoo kanato karon nga ania patas kalibutan. Gihatag sa Ginoo ang tanang pasansya, iyang gipakita ang pagpaubos, nagpaabot siya nato. Dili siya mo silot nato, sulayan lang taniya kung unsa ta kalig-on sa atong pagtuo, kung unsa ta kamatinud-anon sa atong paghigugma kaniya. Mo nang sulayan ka, ug kanang maong pagsulay, either makapukling na nimo or makapalig-o na nimo. Depende na sa atong pag-atubang niya. Maunang ayaw siyag mahayi. Kining mga panghitabo sa kalibutan, dili nato angayang mahayan ang Ginoo. Kining kainit nga atong nasinati, dili nato angayang mahayan ang Ginoo niini. Nganuman, tungod kay di man siya maoy hinungdan aning tanan, di man siya nagmugna niining tanan, ato maning sala. Kagahapon dito ko sa Bulyugan, nagmisa ko dito sa kapilya sa San Roque. Dunay duha ka agianan. Mulahos ka dito padong sa gikan sa Bulyugan, mulahos ka adto dito sa unsay tawag itong dapita nga
kanang dana mo lakos na ngadto sa Sibunga, musimang na padung sa dito sa Argao, kanang dana. Pero indig hunong ni mus unahan, lakaw ka padung, tungas kas bukid, lakaw. Dunay dan nga musimang, kining dana, mauni mo hatod ni mo dito sa kapilya gyud, wa nay lakaw. Ang ako, nasa kong una-una, adto mi adtong maglakaw pa. Diya may nangamay na mo. Ari lang mo agi kay kanang kuan, kanang lakos ni dito sa kapilya. So, nihunong ko, niliko ko dito. Ang akong multicab, 20 anyos naman na, tiguang naman ang akong multicab. So, tungas na mi dito. Sus, perting batias dan. Perting batia. Hait kay bato. Ingunan niya, tungason good. Nabuslot bitaw ng ligid sa akong sa multicab. Sao naman wa na hunong yun eh. Ang atubangan pag yun mo nabug na kuan. Ya init kay istanan. Ting inita. Ya ang amo adto nga mangadto mi sa kapilya aron magmisa. Sus, sao naman ini. Kaingon ko sa akong gagalingon, ang angman og ato ning kanang mamauli ta kay nabuslot ang ligid. Ato maning obligasyon. So padayon ta adton lakaw ta. Ya perti panglayo amo lakaw mo dagan pag 3 kilometro ang lakawon subay sa dan. Pero ay mahimo. So lakaw mi, so good bilin ang multicab. So good mig lakaw. Nakaagimig balay kay lagyo man ang mga balay. Naamoy payong, pauslamig payong. Salamat kay nakaila taon sila sa pari. So gipahuwamig payong. Sa layo pa ang mong laktan, sa layo pa pader. Nagkapilya pader, mga 2-3 kilometro patingali. Di ay. Sa makitaan man ninyong kapilya pader, naaman na tungod sa 2 ka tower. Mao ba? Sus, tanaw na ko dito. Di amang kapilya diri, kay naaman ang tower dito. Ya, di amay galakaw. Sus, mutuyok mo dito, nakalayo kay mutuyok pa mi. Ya, init kayo. Pero pinangga kay Miss Ginoo. Kay di kay multicab nga padung sila sa kapilya, nakasakay mi. Kasakay mi. Salamat kaayo adtong maong mga batanon. Kasakay mi. So naabot yun mi sa kapilya. Layo-layo pag yun kayo. Nakamisa ko, late na ko gusak oras. Misa ko dito. Paghuman, niudto, mga launa, kay late lagi gusak oras, alauna na pasado, lakaw mi uli. Ya, akong gihangyo ang kadtong tag-iya sa multicab, dong naa kay spare nga ligid, reserba. Siya, naa pa der. Pwede na mong uslan, aron madalang sa ubos ang multicab, unya maka adto na mag-ilis lag ligid. Sa moto, sige pa der, kuan. So, gihatod mi dito sa multicab. Nga among nasakyan. Ya, paghuman, tangtang, di man masakar ang hiraminta. Di man matangtang ang ligid. So, diingon siya nga, pader mo, naog ko, magkuha ko hiraminta, balikon ta mo, magmotor ko. So, dito mi, paabot. Salamat sa Ginoo, nailisan ang ligid. Nakaandar na mi, lugsong na mi. Dito na. Sus, pag-abot dito sa Sintros Bulyugan, namatay ang makinas multicab. Sus, di malasa. Naunsa naman ni di gisusi dito, naasa ni duol na mong tao. Naunsa man na, namatay magkalit. Tanaw niya. Pila ka minutos, mga 15 ito, ngatos 20. Ni andar. Salamat sa Ginoo. Di sa makadaga na mi ani, so makadaga na mo na, pero hinay-hinay lang kay basig matandog na sa dunya. Mo to hinay-hinay mi. Gikas Bulyugan kang aktol, sus pagtungas sa sandamo padung kang tangkas, namatay na sad. Nagka di malasa yun. Wa na, alas 3 na pasado. Gikan mi diri mga alas 9 pasado, nalangan mi usak oras sa misa, alas 3 na sa hapon. Mautong nanawag mi, warabay signal. Ngita to nga mong kuyog nga batanon nga ako light nga ngitag signal. Nanawag, pa-rescue mi. Na-rescue yun mi dito. Naabot mi dinis kumbinto, hapit ng alas 5 sa hapon. Giguroy na ang multicab.
Pero ingon ana ba? No? Usahay magmahay ta, Ginoo misa may akong adtuon, nganong ingon ani man ang akong masinati? Inana mangutana ta, pero dili na nato ang ipangutana. Kay ang Ginoo lagi musuway nato. Ug unsa man ka makamatinud-anon sa imong katungdanan, unsa man ka kamatinud-anon sa imong bulukaton, sa atong pagka-Kristiyanos, unsa man ta kamatinud-anon sa atong pagtuo. Muna kung mulunga ta, musurrender ta, pildi ta. Pildi ta. So muna ang hagit sa kinabuhi, mga igsuon. Muna og abton tagkalisdanan, ayaw kalimot. Siya ang atong gihalad. Siya ang anaa sa tabernakulo. Sangpita siya. Pangayo kaniya og panabang. Kay andam siyang mutabang kanato. Sama ni Pedro ni sangpit sa Ginoo, luwas sa ako Ginoo, wala panuko si Kristo sa pagbira ni Pedro, bisan sa kadyutay sa iyang pagtuo. Andam siyang mutabang kanatong tanan. Ha? So mauni ang hagit sa kinabuhi. Makatagbo ta, inig uli na to, at kahibaw kung sa'y nagpaabot na to sa ato, na ay mga pagsulay. Pero kining tanan, usbo nako, mga pagsulay lang. Mga pagsulay lang. So, sangpit, yudtas Ginoo. Ha? Ya, kining atong pagtuo, ato gining iangkla, ato gining igaid diha sa Ginoo. Aron bisag unsa pakakusog sa hangin, ang atong matagbuan, dili gyud malangkat, di gyud ta malayo sa Ginoo. Basta, atong atong batunan ang dako nga pagsali kaniya. Sahay lagi kay malimot as Ginoo, labi nagnindot kaayo ang dagan sa kinabuhi. Malimot ang ampo, lain ang atong focus. Tuan na ta didto ingon ana ang atong focus. Malimot as Ginoo. Nya takulahaw lang makasinati tagkalisdanan. Kanang malimot na tas Ginoo, pahimangnuan man taniya, tikdulan ta, aron makaamgo ta, makamata ta, nga di na day ko nagsubay sa dalan nga matarong. Manindog palihog,